sa kaawit. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Donna. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pagsubok. gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko ang iyong labanan. Huwag mong isiping ikaw lamang ang may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigo, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isuko at iyong labanan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan. Huwag mong isuko ang laban. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang at matatampo nagdasingan nga Donna. Mga anak, unsa man, andam na ba mo sa tong outing? Andam na ma. Andam na ko! Sige, dali na. Kaya nagpaabot na si Papa ninyo sa sakyanan. Anak, bantay maayo imong manguda. Musudo na ko kay mag-ilis ko para kaligo. Sige pa. Lorenzo, di magpalayo ha.
Dinira ka dapit ni ati Duna nimo. Opa! Di ba ka malikot ni? Unya na, uy. Ate oh! Managay ko mo patluton na. Biko na, be. Sige ko na, be. Donna, patayisan yung barbecue kay mag-CR ko. Pagdali. Dong, hawa sa diha, dong, be. Kay mo ato sa ko sa atong cottage. Nga, ganaan ba ko maligo? Biyay lang dati. Di man ko magbalayo. Bantay ka, ha? Paliko na ti kadayo na. Human og CR ni mama. Ay, okay na. Ako ni tiwas diha, nakbi. Ay man imong manghod. Naligo pa sa dagat, ma. Ha? Imong gibiyaan mo siya rang usa? Oh, Ate! Imo tong anak ang lumos! Unsa? Kinuo ko! Lorenzo! Sorry, pero wa na siya. Dili! Dili ni tinuod! Lorenzo, anak! ma. Inom sa og tubig, oh. Pahawa din eh. Ma. Pawa! Imo nigsa! Ano ba tayo maging suon? Nalubong na si Dodong Lorenzo. Mingaw na kaayo ang bay. Ang hilak na lang ni mama mo ay pirmi na kong madungog. Ug si papa, pirming wa din ni kinagsikik inom. Nakasabot man ko nga naa sila sa kaguol kay wa nang akong manghod. Pero naa pa man ko. Duna, kung mangitagan ni mama ni mo na ako, inangan nilakaw ko ha. Kaya magsugat ko sa imong uyuan. Uyuan? Kinsa nga uyuan pa? Si Tio Dom ni mo. Katong gikan sa prisuhan pa? Oo, o ganin na siya puyo uban na to. Gipunan lagit nimo ang lapad sa kong o. Ay nag-usab na lagi na siya, no? Sa kaba. Nag-away na si papa o si mama. Makasabot ka po na chance ang tao po nga Murag wa gyud makauyon si mama nimo nga ni ako da day. Tiyo, Ikaw day do na. Okay ra ba nimo nga ni ako? kung unsay desisyon ni mama o papa, uyon na ko tiyo. Sadaan na lang yun. Kabalaka day do na. Priso, bisag wais, Wa ha? kay angay kabalakan ako. Nakadili ta mo kumpiyansa. Oo, napriso ko tungod sa akong kaso nga druga sa una. Pero nag-usab naman ko. Mong ay kahadlok na ko, ha? Oo, tiyo. Takot na sa tubig. Hay naman to sa... Mata! Mata! Pa! Ma! Sigurado ka nga gilili ka. O, lagi pa. Pero sakit sa may maglili ni mo, nga mga parinte raman nato ng mga tao nga nagpuyos palibot. Amput.
Dili ka si Dom? Uy, di magpatakag pasangil, oy. Ay karon ra man ni nahitabo nga naa na siya dinhi. Ay, dili ingon ana kung igsuon. Mao nga takuman ang baba ninyo. Pa, ay, dukaan na, uy. Kusuga sa hangin sa gawas. Nay anino sa may bintana. Kinsa na? Hala. Kinsakit ka, nagsigig paniid na ako. Wa na ko makauyon ani. O sa pambigi paabot nimo. Nga mahilabta ng imong anak sa imong igsuon. Ay, wala gitay ebidensya. Ganong sige magyugag pamasangil ni Dom. Panatlok na ko pa. Sa musugot kag sa dili, ipapriso ko ng imong igsuon. Si Tiyo Dom, nidagan. Oh, cook na! Pagdali! Ay, wag yun ako magukristiyo ni mo. Ay, mas mama ni mo. Nilakaw pa. Pa? Nganong naginuktok man ka pa? Ay, nagtandaan lang ko sa may bintana. Anong wag ka makaklaro sa nilili ni mo? Kapiin na baya to pa. Ug anino na to akong nakita. Wag giday ka makaila sa anino. Wa pa, we. Pero naibaw ko nga lalaki to. Amahan ko ni mo, pero wag yung ka makailan ako. Ha? Unsay? Ayaw ko ingna nga. O, doon na. Ah, Ako mo nagsigig panglili ni mo. ayaw pa. Ayaw pa maluoy. Kana ko pa anak ko ni mo pa. Aba, ayaw pa. Ayop ka! Uy, katungan na! Bukan mo! Ama. Suyop na sad ka, ha? Nagtuo ka gawa ko mahibaw ang gawas na ng inom-inom ni mo. Nagsuyop-suyop sad ka! Nga mo na suyop po. Nakay mahimo, ha? Abilis doon na. Ayaw! Ayaw! Agad ka na! Oo, ma! Layo na ko sa bahay. Sa ko padong, ani. Ay, magsaba. Tiyo, Dom. Oh, ako na. Dali. Mangita tayo kataguan. Tiyo, sorry nga, ikaw ang among gipasangin lang ni Mama. Okay ra. Nakasabot ra ko. Niikyas na lang gid ko pagka dungog na ko siya sa imong mama nga iya kong ipapriso. Di ko gusto magbayad sa nga wala ko buhatan eh. Tiyo, Giingnan bitaw tika nga nag-usab na ko doon na. unyaon saon man ni nato, Tiyo. Magpalayo tayo ning dapita. O di na ta magpakita og balik sa imong mga ginikanan. Tiyo, Nagbala ka. Ako'y bahala nimo. Di ko masugot nga na imong pasakit nimo doon na. salamat, Tiyo. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganiyan, suliranin. Wa ko magdahom nga ang tao nga among gihukman nga mao'y nang bastos nako, mo day mo nalipod nako. Sugad adto, wa na ko magpakita pa sa akong mga ginikanan. Naningkamot ko og trabaho sugad pagbata pa ko hangtod na lang karon nga nidako nako. Hinahinay ko nakabarog sa akong kaugalingong mga tiil. Pero hangtod karon, napaghihapon ang trauma nga akong gibati sa gibuhat sa akong amahan. Dinin nilang kutob o daghan salamat sa pagtagading akong tampo. More power, Araman.
Mao ka mga higalan kaagay ni Donna nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga regulahan pagsub. Kabigot, alinlangang gumugulo sa isipan. Mga Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Marie Cain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagit sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon. Handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Huwag mong itigil